Real stories, real jokes, real characters. Ari mo tanaw sa tong vlog no, Ganoy TV. Mo tong gingari pa mainit to. Manaman, uli na ta. Ano na? Di mo kaya day? Good morning, good morning! Yo, what's up? May muda siyang tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing sa itong tanan. Pero ano kay, bike na po ta. Pabala ko si Idol o si Dudong Ninyo. So karon ato may marangog no. Ato mi dito, mamainit mi dito. Karon ako na pod, uban-uban na po ninyo no. So tiwasan ninyo ang video para malipay ang tanan. Mo pagli pagsugod na mo og bike ko na luya na. Dol. Oy last gear. Oy last gear. Last gear amar. Woo! Idol. Oy, truck. Oh, anong ligayang ika'y sumama sa akin. Nais ko lang umimbing sa saliw ng iyong mga tinig. Parang kapoy na isang panaginip. Dol! Okay ba ka na, Dol? Wala, maglae na ka diha. Dugay na kami tubag. Okay, load. Hinay signal. Pakita ko Superman mo pagbalik sa katong gigo ka zero. Ate zero ay. Pag ko zero wala nang gilok akong lumot. Ikarate ka na eh. Grabe. Buang ka? Ayun. Sika. Asa mo nakalitan dapit? Bigyan ka mo manangin. Kayo eh. Iwan na akong iruwa to eh. Pagkikarate lang yun. Wala gimana ya ya. Ya, akong ginanayon no. Mahal na ng bike. Video ba kaya lah? Ina kita. Hindi naman nag-video eh. Siguro naman nga di mapakan. Dako apa iruwa? Dako eh. Iru! Mamiray kaya pagkarapas ya teritorial ha. Bibiyaan ka na eh. Sininyo na pinagukon. Wala na kagawa. Chill na ka ba? Bye. Kaya tayo ba na nagbukon no? Sibog taga may mga gano'n. Balilag spot kaya medyo init dito. Madari medyo landong. Madari na sa medyo landong no. So, sa ako lang gikaingo no. Sa atong last nga video nga. Atong sukla lang kainit oh. Mainit na po ta. Lamot lang, kanina yung usa, gilimutan naman eh. Dol, magkira ka na, Dol. Lami kayo mainit ba sa init, guys? Positive plus positive equals Negative. ha? Negative plus negative plus positive. Bala na. Joke lang. Basta mo Negative na. kaya pun dai. Positive, boy. Positive dai. Di, oy. Taka lang Positive ka. positive. Di, Negative to di negative. lagi. Di na kanya gusto. Dol. Golden dagat to. Sorry, Dol. Hindi maglunos ta. Di ko mo sugot na ikaw ila agawon. Di mo sugot ya. Siya, sugot man siya. Agawon siya. Ano yung mababata na? Ano sabi? Okay naman dito. Di man mo, Dol. Di lang kayo hangin. Pero sa itong lasa itong adto, no? Atang kusil din. Buhay mo ba na kakapoy? Buhay mong kakapoy. Kani, normal na siyang hangin. Dagat. Dagat mangot. Reflection sa dagat init. Labtang yung may kao. Apil mo ito? Tawa naman na. Lain na, humungo tayo. Di ba dago sa kabato na, o sa kahako pa eh. Gusto na accomplish yung mga ga, manatag pa mainit rin no? Mo itong gingari pa mainit to. Manaman, uli na ta. Kay napayimportanteng lakaw sa Idol. Kamot asa ka ni siya. What if, Dol? What if, sorry ra dyan mga anak ko to. What if, may garapon mo ko to. Idol. Ay, pag-overthink ka. Abi. So, comment. Ito mo na. Dagi siya bunal tinuod. Sa manyot. Uli ba ta, dili na. Mura maganahan ka rin lang kamatog. Nangatruma mi sa iro ba no? Nagbunal. Nagkuha siya yung bunal niyo. Dako sa iro agad. Mag-ian na balik ron. Kita ando nyo dako sa iro agad. Interest ko pa. Amo na lang tong pangandaman.
Ako gamay mo kung bunal dul. Pero sakit nih, suwaya na to. Di buhay mo. Bala ko si Metabo dul, nagbuing bunal dul. Ada dapit eh. Ini lah. Diri na to dapit mga ga. Ini belaya. Ano wa ang buhay. Ini lang. Try. Ano? Dili. Muna mo na. Mo to siya. Ground mo na. Buntag de. Ngini kay nantag iya nagpuyo. Bago to magpamahaw. Katugol. Hadlok. Hadlok siya, hadlok dahil tara ay. Sekretor ero tahan mga ga. Tahan lagi sa kaon ni guli. Ha? Puya na ay. Let's go. Lita kay kapoy. Tingom tag buhis balay. Kapoy na. Wala tingog ay. Nawa, di nang tingog no. Kapoy na ba? Naluspat ka dul. Ayaw. Naluspat lagi ka. Normal. Muna na yung bike dul. Mo din eh. Kapoy no. Ato tagbugo na. Ikan nyo. Nanti ka mo lang. Pi. Red full white. Luya. Tara. Lawyer full white eh. Lain lawas. Lain lam. Ay sorry. Ikan nyo warun. Nah, malaga na po na. Wala din na po mayan. Yawa. Nilo niyo. Kuy mulakaw. Wala kayo kanta-kanta da. Ini gole. Hilut. Kundi ko galakaw. Aw. Nilisad ko makahilut. Gana uli. Hilut. Gana uli. Istina. Ole, ole, ole. Iyot. Gana uli. Hilot. Gana uli. Hilot. Gana uli. Alala, patay na. Noli kami mga gano. So, nangita mo content nga ng tirdan na yun. Real stories, real jokes, real characters. Ari mo tanaw sa itong vlog, no? Ganoy TV. So, ano sunod di kayo, kita-kita tayo balik. Ganoy TV, ano out. See you!